Usa ko ka-instructor sa college duol sa UC. But I rendered my resignation at the end of the school year 2015-2016 due to some reasons. During summer of the same school year, nauyab nako si Alvin. Dili niya tinuod nga pangalan, who was a student in UC. Before me nagkauyab, I already had a plan to apply in the university. Maong pag-abot sa May, I applied and was hired as an instructor. Most of my students are BS Ed, BEED, AB English, and accountancy students since I was teaching literature subjects. My boyfriend was an engineering student in the same school at that time. So dili mi magkakita sulod sa school sa time nating klase kay lahi man ang ilang building. Our relationship went well and nobody knows about it. Kay gi-avoid manamo nga ma-issue unya. Before me nagkauyab, he was in a relationship to someone who is a nurse for 4 years. Nagkauyab sila dihang estudyante pa ang babayi sa lain nga school, while estudyante pa sad ang akong uyab sa lain sad nga school. I-transfer man siya from another school. 2 years siya didto ni kuha og BS ECE, o niya ika-5th year na niya sa BS EE sa UC pagkauyab namo. 2 years before nahimong kabi na sila nagkabuwag. Unknowingly, wala pa di ay naka-move on ang bae niya. Giteksan siya sa iyahang ate nga naa daw sakit ang girl og seryoso daw ang sitwasyon. Ug iya pod gisulti nako ang gitext sa iyang ate. One time, dihang na ay holiday sa buwan sa June, niuli siya sa probinsya. Ato nga time, sige ko og tawag niya, pero dili gyud motubag. Nagsugod nako og pangulba kay basin og mubiya na siya nako og mubalik sa girl na maong iya ra kong giniglek. Kay labi na nga naay sakit ang babaye. Around 2 p.m., he called me back asking me to go home. Kay silingan raman mi og lungsod. Kay naa daw siya'y importante kaayo nga isulti na ako ug dapat siya daw magkastorya mi in person. Nagsige na ko og hilak at that time kay feeling na ako makigbuwag na gid siya. Tuod man, niuli ko kay gusto pod na ako maklaro. Sige kog hilak mintras naa pa lang ko sa South Bus hangtod nakasakay ko. Ug hangtod na naog ko nakita na ako siya nga nagatang nako. He was also teary-eyed, maong mas ni samot jud ang akong pagtuo. Nga last na lang jud to namong adlaw. Gipasakay ko niya sa motor ug didto siya nagsugod og storya. Didto na ako nahibaw-an nga nakikita di ay niya ang mama sa iyahang ex. Ug nangayo og tabang sa iyaha nga magpa-hospital ang girl kay mao daw ang kondisyon nga gipangayo sa babayi. Wala pod na ako napugni ang akong luha atong higayuna. Naghilak na gid ko pag-ayo to the point nga dili nako kastorya. Nihunong siya sa daplin sa baybay ug didto mi nagstorya og tiwas. Gipahiran niya ang akong luha o gigakos ko. Dihang nakalman ako, nagsugod nako og pangutana niya. Are you breaking up with me, hon? Mauni akong gipangutana niya samtang gatan-aw siya sa akong nawong o gatan-aw sab ko sa iyang nawong nga guol kaayo. Dayon ang iyahang tubag. Dili, hon. Dili ta magbuwag o dili na mahitabo.
Nakigstorya ko nimo ani kay ikaw ang pinakauna nga angay masayod bahin ani. Dili ko gusto nga mobuhat og desisyon nga dili apil kay ikaw man ang akong uyab. Mura ko og naibtan og tuno ka ani nga point pero mura pod napasa sa akoa ang bugat nga responsibilidad alang sa babayi. Maong ako siyang giingnan, Han, kabalo ko lisod mi sa imuhang part. Kung gani maglisod ka o kinahanglan ka mo pili namong duha, siya lang ang pilia kay ako maayo raman ko og lawas og maka-move on pa ko. Dili pod ko gusto mo pugong nimo nga motabang niya kay wala ko'y karapatan nga kuhaon niya ang hope nga nahabili niya para mabuhi siya. Tumana ang gusto sa iyahang parents, Han, kay basin og mabalik iyang gana mabuhi tungod ana. Ayaw lang kabalakan nako. Sakto ra para nako nga makahibaw nga gipangga ko nimo o girespeto ko nimo isip imong uyab. Naghinilakay naming duha ani nga point og niingon siya nako nga, dili Han, dili ko kinahanglang mamili kay ikaw akong uyab og ex na lang nako siya. Dili nako makigbalik niya Han. Dili ko gusto nga magbuwag ta. Tabangi ko Han og unsay angay nakong buhaton, ayaw ko og biyai tungod ani Han. O gigakos ko niya aning puntuha. Abi na kog sa salida ra pwede mahitabo tong senaryoha. Wa ko nagtuo nga moagi mi sa ingon ato nga sitwasyon sa ikaduwang buwan pa lang namo. Galing man, wala jud mi nagbuwag. Iyang gikuyugan ng iyang ex nga magpa-check up og sakit kaayo para nako na magkuyog sila pero gikaya nako para sa kaayuhan sa babae. Before siya miadto sa babae, ako siyang buhatan daan og positive quotes para sa babae. Usahay teksan ko niya og unsaon daw niya pag-motivate ang babae. Possible di ay daw mo grabe og makamatay ang sakit sa babayi pero maabagan pa og tambal kung masunod lang gyud ang medication. Sa sunod schedule sa check-up sa babayi, dili na jud unta bukuyog ang akong uyab. Kay awkward daw kaayo niya og dili po daw siya mahimutang maghunahuna nako kay basin daw maguol ko. Pero ako siyang gipush o gipasabot nga basin paagi to sa Ginoo para magpakabuhi pa ang babae. Gipakita ra jud nako sa akong uyab nga okay ra ko, pero deep inside, mura nako og gipatay nga daghan. Many times na mugawas ko sa klase ug moadto sa CR para maghilak. Some of my students nakabantay nga dili ko hingatawa ug dili nakaayo ko siaw. Dili na pod ko makatulog inig kagabi ug magsigi na lang ko og hilak. One time, nakahilak jud ko sa klase. Kay tumungpod kaayo ang among gidiscuss ato kay ang poem na Invictus. At wala jud ko ni sulti sa rason nga nung feel kaayo nako ang poem kay basin unya og makaibaw sila. Mauting kay naunya nga same university rami sa akong uyab. Nikabat ang mga adlaw, laing schedule na sad unta sa akong uyab aron ubanan ang babaye. Og ani nga point, dili na jud daw siya mukuyog sa hospital. Wala na lang nako siya pugsa. Maong pagkasunod adlaw, niadto na jud sa syudad ang mama sa babayi kay para kuhaon na akong uyab. Walay choice ang akong uyab kundi mukuyog.
Adto siya natulog sa balay sa babayi, maong sige na pod ko og hilak pagkagabi ana. Wala ko naka-duty pagkaugma kay hubag kayo ang akong mata og kapoy kaayo sa lawas. Nito nga og sayo ang akong uyab og nidiretso siya sa akong boarding house og didto niya nakita ang tinuod nako nga sitwasyon kay every time magstorya mi, muraraman ko og dili apektado. Giignan ko niya nga dili na maguol kay last na lang to niyang pagkikita sa babayi. Kay iya nang giprangkahan ng ginikanan og ang babayi mismo. Ug tuod man, wala na jud siya na nipakita sa babayi. Ang babayi magsigi og text niya og usahay mo chat og ako ra pod ang makabasa kay ako man ang tig-open sa iyahang Facebook. Usahay basta magkuyog mi, ako ra pod ang modala sa iyahang CP. Didangat ang simana, nahilantan ko. Giatod ko sa akong uyab sa amua aron ma-check up ko. Kabaluman ang akong parents pahinamo, sukad pa nanguyab pa siya nako. Pagsunday ana, gikuha na pod ko niya kay magkuyog mi balik sa city. Every Sunday man mi magkuyog og balik sa city. Pag Lunes ana, walgasaka ko padung sa 3rd floor, dili nako kaginhawa. Una dayon ako gitawagan ang akong uyab og giadto ko niya og dali-dali. Gihatod ko niya sa boarding house kay grabe naman kataas sa akong hilanat. Gitawagan pod niya sila mama og gihatod na pod ko niya balik sa probinsya. Nagpahimas mo ko pag-abot kay abi nako napasmo ako. Didto nasuta nga naadi ay ko'y pleural effusion or tubig sa baga. Maong gi-refer ko sa syudad. Dihang naan ako sa private hospital ni ana ang doktor nga operahanan daw ko kay daghan man ang tubig nga nakita sa ultrasound. Goal kayo ang akong family, labaw na ang akong uyab, nga from day 1 sa akong pagka-admit sa hospital na ara jud permi. Tigpakatawa sulod sa room. Akong room god ang kinabanhaan kay ako pod ang kinadaghanan og bisita. Mga estudyante nako. After operation, niuli ko sa probinsya ug guol na kaayo ang akong uyab kay layo na mi permi. Until naabot sa point na mukalitra siyag tungha sa amua aron bisitahon ko. Ug basta naa siya jud mo pakaon nako. Kay grabe man jud ko kaluya ato nga time ug daot na pa jud kaayo. Ug siya pod ang mupainom sa akong tambal. Atong higayuna, gihangyo ko sa akong uyab nga magminyo na lang daw mi para dili na mi maglayo. Ug para makapangunay na siya og atiman nako. Nisugot ko kay love man food, kaayo nako siya. Last September 17, 2016, 4 months pa lang ni kapin, gipamalayan nako niya kuyog iyahang pamilya. Pero wala pa dayon mi nakasal kay sige pa man ko sa akong medication og dili pasad ko abtik kaayo. Pero wala pa dayon mi nakasal kay sige pa man ko sa akong medication og dili pasad ko abtik kaayo. Siya ang nahimong kamot og tiil nako atong mga higayuna. Nag-stop siya sa iyahang pagskwela para maatiman gid ko. And then last March 2017, gikasal mi, and now we are soon to be called Mama and Papa, kay pregnant nako. My husband and I are so happy with each other o giatiman gihapon ko niya. Every time marikol namo ang nahitabo sa una, magkatawa na lang mi og nagpasalamat nga wala jud mi ni give up sa usag-usa. Harmonious ra kaayo ang among relasyon ug madasigon kaayo mi permi, kay matod pa niya.
Ni survive man gani ta sa una nga uyab pa ta, karon na ba nga magtiayon na ta. Love is indeed a very painful process. Yet if we will be brave enough to take it and bear its pain, it would lead us to a never-ending happiness. Ayaw og kahadlok nga mahigugma og masakitan ka tungod sa gugma. Because it is still the most beautiful thing that could ever happen to a man. Salig lang sa love, because always, love is greater than anything. Diri na lang kukutob, salamat sa inyong pagpaminaw, Anne. Instructor, School Year 2016 to 2017, first semester. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga Kayusanyon Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Kini di ay si Inday Tala ug ayaw ninyo kalimti ang pag-hit sa like button ug ang pag-subscribe sa atuang YouTube channel ug apila na lang pud ninyo ang pag-click sa notification bell aron nga updated mo kanunay sa mga confession nga atong i-upload dire.